Pagkagay ng panahon, nanahimong suliran sa mga residente sa lungsod sa Carmen ang kakuwang sa tubig sa ilang lugar. Bisan kung sila ang labing dako nga tinugdan sa tubig sa Metro Cebu. Karon nga panahon ang usab ang tiginit kung nagbahad pa ang ilinyo, nagproblema na usab sila karon sa tubig sa ilang lugar. Nakigtagbo si Cebu Governor Gwendolyn Garcia ni Carmen Mayor Carlo Villamor sa BL Pangan Construction ug ang Provincial Engineering Office aron tukion ang kanihit sa tubig sa lungsod sa Carmen. Gika-alarma ni Governor Garcia ang water shortage sa Carmen nga unta mao man kini ang source sa tubig sa Cebu Manila Water Development Incorporated o CMWDI. Ang CMWDI mao gikuhaan og tubig sa mga lugar sa lungsod sa Konsolasyon ug sa Dakbayan sa Mandawi. Mi barug nga representante sa BL Pangan si Braulio Pangan sa nahitabo nga panagpulong gimando ni Governor Garcia nga sud karong semana ha duna na iduga nga water pump sa transmission pipeline tumong sa pump sa tubig nga mapakusgan ang water pressure ug maabot gyud sa mga kabalayan sa Carmen. Matud sa gobernadora nga mas angayan nga hatagan og prioridad ang residente sa lugar. Gihimugatan niini nga usa kini ka dinalian nga hisgutanan nga angayan sulbaron dayon ilabi na nga summer season na karon. Gilauma ni Governor Garcia nga makadawat siya og update sa mga problema sud sa usa ka semana. Mga katropa, ati mana ang inyong mga pananaw pinaagi sa pag-inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule. Doon na kini mga phytonutrients sama sa lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Makatabang usab kini sa mga nagluha-luha ang mata. Doon ay mga sakit-sakit sama sa katarata, pterygium, glaucoma ug uban pa. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropang Jovelyn sa Tinitigan Padin, XFM News.